Sir? Ah, ma'am? Nang, sir, pwede ba? Pwede kayo, dam. Unsang klaseng pwede? Sakay? Huh! Nay motor. Walay driver. Kabalong nagdali ta. Asa man mga driver ani mga motora oy? Uy! Usakay ka, dam? Oh, ganihar ako nagulat. Ikay driver ani? Oo, nagsiyar ko kadali. Sige, lingkod lang daan, dam. Dari ka, oh. Nahala. Sige. Hulat-hulat sa tadama kay ikaw pa manggod isa nga. Kansis biyahe ba? Hinahanglan nga makakuha ko sa kota. Bisag, madugangan na lang tag isa. Lights na. Ah, unya pa ni sir. Nagdali ba ako kay ang kwan sa bata ba naglain iyang lawas? Ah, unya pa yun, dam. Pero bayrang ko mo sa minimum. Wala ka uta. Tanawa sir oh. Kinahanglan lang gid ako ni patanaw ba kay daghan kay burot-burot yang naong. Uy, hindi na yung motor. Pero na may lain pasahero eh. Kung masugutog na lain pasahero eh, kinanglan ako ragyon. Sir? Ah, ma'am? Sir, alisa agod. Uy. Kanang, sir, pwede ba? Oh, pwede kayo, dam. Unsang klaseng pwede? Sakay? Go. Kanang, sir, di manggod ko ganahan og nailain sakay. Gusto ko kanang ako lay pasahero. Ay, biyay ka. Gusto siya siyaray pasahero. Unya na ko di ihatod ng isa. Ihatod ko ni. Ah, sige ma'am, huwag problema. Iuna ti kaghatod. Sige, sir. Thank you, sir. Ah, ma'am, kanang pwede balikon lang tika kay iuna sa nako katod, mas importante daw yung lakaw. Sir, di ka maloy aning bata oh. Wa pa mi pamahawa. Sige lang ma'am, balikon ta mo dayon. Sige ma'am, naugi sa. Tindog lang diya ma'am mo. Paabutan lang ko dire. Ma'am, naugi lang sa ma'am. Ay, balikon lang tika lagay. Dali ma'am. Asa ko dapit mo sakay, sir? Magbinabai ko or magnilalaki? Ay, tuod ma'am, kanang kulang maghangin akong atras ko. Tangki na lang ka ma'am sa abante. Sige, sir, para komportable. Sige ma'am, sakay na ma'am. Hagbay lang sa kuwa. Tawag sa kunin ka to na, balik ko lang ka mo. May sayang ko na. Sorry kayo ma'am. Sorry kayo ma'am. Okay ra? Okay ra, sir, basta ikaw. Na, lami. Kadako man untang bakante dias likod. Dita pasakyon. Magunahon paghatod ng chicks niya. Na, lami.